Ano usa ka magtutudlo sa Buaya Elementary School nga mihimo og mga pamaagi aron lang madasig ang iyang mga kabus nga tinun-an nga mopadayon sa pagtungha. Si Luan Merondina sa report. Schedule na usab karon sa pagpang-apod-apod sa mga modules alang sa grade 4, grade 5 ug grade 6 students sa Buaya Elementary School. Nagdala na usab si Flor de Liza Magno og plastic envelope nga sudlan sa modules sa iyang duha ka mga anak nga anaa sa grade 5 ug grade 6. Matud ni Flor de Liza, bisan sa kalisod sa ilang panginabuhian, magtultol siya sa pagkuha sa module sa iyang mga anak aron dili mauwahi sa klase. Kahuman sila eskwela makatrabaho. Kuan sila, tabang-tabang sila sa ilang mga manghod pakaon. Kahit kay guay mahuman lagi sa kuan, di katabang. May siyam ka mga anak si Flor de Liza ug 5 niini ang mga estudyante. Nagpuyo sila niining gamayng barong-barong daplin sa dagat ug pagpangisda lang ang ilang panginabuhian. Bisan kun dili na under ni Teacher Lynn ang mga anak ni Flor de Liza, tinguha siya nga sila matabangan. Kahapon, gibisita ni Teacher Lynn ang Baneng Magno sa ilang Pinoy-anan, dala ang mga grocery items nga donasyon sa iyang kabatch sa high school nga gusto mo tabang sa mga kabus nga mga tinun-an. Busa, ingon na lang ni Ana ang kalipay nga gibati sa Baneng Magno human madawat ang mga hinabang. Salamat gani kung dako gani nga naigrasya ni abot gahapon kay gwapa maabot gahapon ma'am. Wag intawon mi pamahaw. Kaya nanuroy po taon, kuhat kong bana, tunga po taon kilo. Palit po ito na akong tunga kilo ra pong bugas. Ay, kaya niabot si Ma'am Lynn. Ay, gihatod nga grasya. Luoy taon kaayo Ma'am Luan kay pag abot na ako didto, nagpaabot pa sila og mahalin tong iyahang gikuha nga kinhason para mahalin to mo pa ipalit nila bugas. Matod ni Teacher Lynn, ning nasinating pandemya karon, misamot ang kalisod sa kahimtang sa kabus nilang mga tinun-an. Bisan sa kalisod nila ako gid gihapon gi-encourage nga dili magpakawala sa paglaom kay bisan sa kalisod na mangud gihapoy mga paagi ang Ginoo nga maningkamot gid gihapon sila. So far akong gi-follow up naningkamot pud siya ari sa iyang modules. Panghinaot niya nga aduna pay ubang mga malumuog kasing-kasing nga mutabang usab sa mga kabus nilang tinun-an. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.